Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya yun! Ataw tagtatan. Mayong hapon sa mga kaigsunan naton Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Opisyal na ang rainy season. Masinati na gyud nato ang katugnaw tungod sa pag-ulan sa lain-laing dapit sa nasod. Uban ni isami alang sa mga istorya sa paglaom nga sigurado nga aduna kay matun-an. Karong hapon sa Bisaya gyud. Atong makauban si Office of the President Asa Girlie Veloso alang sa mga bag-ong giablihan na malasakit center sa pampublikong ospital o mga istorya sa mga natabangan sa programa. Sa atong Operation Tabang, usa ka sulat sa Sangguniang Kabataan Chairman sa Barangay Luna, Surigao del Norte ang atong madunggan. Makauban pud nato si Sangguniang Kabataan Barangay San Juan, San Benito Chairman Kenneth James Arlan aron ni ambit ang ilang mga programa sa atong Bisaya Pride. Uban niming diskubrihon ang Mystical Falls sa lungsod sa San Benito. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay ug makita sa Armen social media platforms apil ang Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469 para pod sa Globe. Good news sa tanan. Sa mga gusto og load diha aron do na mo'y magamit na pang data, manghatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers ug 10 lucky winners para sa Smart subscribers. I-text ang inyong pangalan ug ang inyong address. Kunya like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, sa official post sa Department of Public Works and Highways Region 7, ipasigarbo niini mga high-impact project nga gibuhat sa ahensya kung asa gitawag nila kini nga Golden Age of Infrastructure, ilalom sa mga proyekto sa Build, Build, Build program. Sulod sa 5 ka tuig, nakompleto sa ahensya nga gipanguluhan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ug DPWH Secretary Mark Villar ang 1,439 kilometers national roads, 29 bridges, 25 flood management programs ug 1,000 school buildings sa mga probinsya sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Una dinhi ang Metro Cebu Expressway, Cebu-Mactan Bridge ug Mandawi Coastal Road, Panglao-Tagbilaran City Offshore Bridge Connector, Sagbayan-Danao Road sa Inabanga, Bohol ug Bayawan-Kabangkalan Road sa Negros Oriental. Kini ang mga road projects magpadali sa pagbiyahe sa publiko ug magpaluwag sa dagan sa trapiko. Sa Region 10, yatagan og tabang pinansyal sa DSWD Field Office 10 ang 2 ka sundalo nga nasamdan sa pakigbatok sa mga terorista sa naglaing engkwentro sa San Rafael, Talakag, Bukidnon ug Duminurog, Talakag, Bukidnon. Personal nang itunol ni DSWD Field Office 10 Regional Director Mariflor Doliaga ang tabang pinansyal kay Corporal Riel Galdo ug Joseph Jimenez, usa ka CAFGO Active Auxiliary nga gapaayo sa ospital sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Sa Region 13, sa pagpaninguha nga mapabot sa tanang katawhan ang Res Bakuna Kasangganang Bida Campaign, si Honorable Lorife Magadan Otaza miduyog sa pagpahigayon sa pagpabakuna sa mga senior citizens sa Barangay Violanta, Loreto, Agusan del Sur. Sa kinatibukan, adunay 69 ka mga senior citizens ang malampusong nabakunahan. Anaa sa maong pagpapakuna ang punong barangay sa Barangay Violanta ug si Indigenous Peoples Mandatory Representative Hilario A. Bibero. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay. Aduna na malasakit center ang isla sa Siargao, makatabang sa mga nagpuyo sa isla panahon nga magkasakit. Atong natambungan ang launching uban sa mga opisyal sa gobyerno nga responsable sa pagtukod sa mga malasakit centers tibok nasod. Lain pang duha ka
Kamalasakit Center ang giablihan usab karong semana. Ania si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso alang sa detalye. Mayong hapon kanimo, Asik Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon sa atong listeners ug viewers karong adlaw. Giablihan na ang 11 malasakit center sa District Hospital nga anaa sa Dapa, Siargao ni adtong Sabado, July 3 sa Siargao Island. Mao kini ang ika-125th malasakit center sa nasod. Didto ang amahan sa malasakit center nga si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ug si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Mitambong usab ang atong Secretary sa Presidential Communications Operation Office, ang atong program host dinhi, Secretary Martin Andanar. Present usab ang mga local officials ug mga tagdumala sa hospital. Nakadawat ang Siargao District Hospital og 2 million pesos nga malasakit fund gikan sa Social Civic Projects Fund sa Office of the President. Gawas niini, gitunol usab ang 10 million pesos nga MAIP or Medical Assistance for Indigent Patients sa Department of Health. Last Monday, July 5, giablihan usab ang laing malasakit center sa Mindanao didto sa Mindanao Central Sanitarium sa Pasulubong, Zamboanga City. Mao kini ang ikaduhang malasakit center sa Zamboanga City ug ang ika-126 nga malasakit center sa nasod. Nakadawat kini og 5 million pesos nga malasakit fund ug laing 10 million pesos nga MAIP fund from DOH. Walay undang ang pagkatap ni Presidente Rodrigo Duterte ug Senator Bongo sa mga malasakit center sa nasod. Gani, giablihan usab ang ika-127 malasakit center nga anaa mahimutang sa Southern Tagalog Regional Hospital sa Bacoor, Cavite. Gitambungan gihapon ni Senator Bongo ug ni OPAV Secretary Michael Lloyd Dino 2 million pesos ilang monthly malasakit fund ug 10 million nga MAIP fund gikan sa DOH. Pagkakaron, niabot na sa 71 ka malasakit centers ang anaa sa Luzon, 26 sa Visayas ug 30 sa Mindanao. Sa kadaghan na sa mga malasakit centers sa nasod, nag-anam usab kadaghan ang mga Pilipino nga natabangan panahon na sila magkasakit. Usa niini mao si Mary Grace Macarayon, 46 years old, nga taga Purok 3, Tugasan, Kandihay, Bohol. Nag-chemotherapy siya karon tungod sa lymph node cancer sa iyang liog. Si Mary Grace na istorya sa atong OPAV staff nga si Herty Lopez. Sir, nung November 29, sir, nagkaroon po ako dito ng bukol, sir. November 29 of last year ni ma'am. November 29 last year. Then nagpa-check up po ako dito sa local hospital. Hindi po nawala yung bukol. So, in-advise po ako ng doktor namin na magpa-biopsy po ako sa Tagbilaran. So, I was diagnosed, sir, ng non-Hodgkin lymphoma. It's a type of cancer, sir. Kulani po siya. Lymph node cancer. Mga kulani po, sir, na naging cancerous. So, I was advised po ng doctor to undergo po ng different laboratory. So, dahil po sa naging private po yung hospital na napuntahan ko, dahil yung oncologist, sir, nasa lang po siya, nasa isang hospital. Isa lang po ang oncologist sa Bohol, which is naka-base po siya sa private hospital sa Holy Name Medical Center, sir. So, since napakamahal po doon ng mga ng mga laboratory, nagpunta po ako sa Don Emilio sa Ubay. So, doon po ako naka-avail ng malasakit. Your medication, ma'am, is it covered ba siya ng malasakit center?
Sir, hindi po ako na-covered ng malasakit. Ang ano lang po, ang in-apply ko lang po doon, sir, is CT scan, to the echo, tsaka ultrasound, sir. Yun yung mga covered ng malasakit. Po, yun lang po yung so far po, sir, based dun sa punta ko sa Ubay. Bali po, nakasave po ako doon. Ang binayaran ko po is 2,570 if I remember. Although nawala po yung mga resibo ko, pero nakasave po ako ng 7,430. That is una po ang aking, dalawang beses po ako nakabi ng malasakit, sir, eh. Tapos yung, So that far, is ma'am, January 13, sir. This year. Apo, this year. Tapos, after po ng 4th session ko ng chemo, sir, pina-advise ulit po ako ng doctor ko na magpa-CT scan po ulit ako, sir. Full abdomen na from here, sir, hanggang whole abdomen. So, ang total price po niyan doon sa hospital na kung saan ako kinikimo, sir, that is 35,000. Pero doon po sa Ubay, sir, that is 31,000. Pero, sir, yung 31,000 na avail ko lang po yan, binayaran ko po lang is 5,000, sir. So, I save po 26,000, sir. Opo, yung una, sir, nakasave po ako ng 7,400 something. Tapos, yung sa second ko po, naka-avail po ulit ako ng 26,000, sir. Ma'am, para niyo ma'am, unsa ka tabang nga nahatag sa malasakit center nimo, unya unsa ang atuang mensahe kang President Duterte o kang Senator Bongo because sila man ang ni tukod gid aning malasakit center. Okay. Sir, ganito. Actually, sir, napaiyak po talaga ako na may ganito talaga palang serbisyo talaga ang gobyerno natin na napakabilis si Abil, sir. Hindi na po siya madaling, i-avail, sir. Hindi po siya madaling, napakadali po siyang i-avail, ito malasakit, sir. Hindi na it takes so much tulong, hindi siya ganun katag. Gaya po nung sir, nung that time na nag-to-the echo po ako, 2 days lang po ako nag-process ng para sa malasakit, para maka-avail po ng malasakit. That is only 2 days, sir. In 2 days, sir, na-avail ko po yung 26,000. Talaga napaiyak ako doon, sir. Napaiyak po talaga ako dahil hindi ko kalain na may serbisyo po pala ang gobyerno na for now, sir, since alam po kasi natin, ang mindset natin pagdating sa mga government services, sir, is napakabagal. Pabalik-balik, it takes time, ang dami pong interview. But this time, sir, nakita ko po na ang malasakit is napakabilis po. Malaking tulong po ito sa ating mga lalo po sa amin may mga sakit na ganito, sir, na kailangan po talaga. Kasi kailangan po talaga na makakuha kagad ng result. Kailangan mai-process mo agad yung mga mo, sir, itong mga laboratory mo, sir, agad-agad para maka-move on ka, sir, sa next medication mo. Maukadto si Mary Grace Macarayon, usa sa mga malasakit center beneficiary nga taga Kandihay, Bohol. Daghan pang sama kaniya ang natabangan sa malasakit centers tibuok nasod. Tuyo og tumong ni Presidente Duterte ug Senator Bongo nga matabangan tanang mga Pilipino panahon nga sila labing nanginahanglan. Hangtod sa sunod higayon, kini si Asek Girly Enriquez Veloso ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong malasakit center update Asek Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital billings, pangitaa lang ang malasakit center office sa mga pampublikong ospital sa Tibok Nasod. Aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik ka atong basahon ang sulat na personal nga gipadala kanato ni Sangguniang Kabataan Barangay Luna Chairman Shemaril Panerio. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob ng hospital ang 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit.
hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center, para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na manaaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karon panahon na. Ayaw mo kagol, basta sa kapakanan po ng mga mahirap, ipaglalaban po kayo. Kasabot ko sa problema ninyo. Ug akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, mahulo, matawi-tawi, maapari mo, at tuon yun ka mo basta kaya lang sa akong panahon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar. Congratulations di ay sa atong mga swerting load winners. Meg, kinsaman ang mga swerting nakadaog last week. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat Secretary Martin. Aniya ato ang mga swerting load winners atong niaging semana, July 3, 2021. Rowena Merilo, Davao City. Roxanne Ragudos, Cebu City. Joy May Bacala, Cagayan de Oro City. Mary Joy Singo, Misamis Oriental. Eloisa Francisco, Negros Oriental. Joel Bulasa, Tagbilaran City. Melchor Miso, Cebu City. Liza Crisostomo, Surigao City. Angel Hampas, Cogon, Tagbilaran City. Jerry Flores, Surigao City. Joy Celis, Butuan City. John Paul De Luna, Davao City. Ariel Bislig, Dapa, Surigao del Norte. Arlene Maisa, Pilar, Surigao del Norte. Venice Marie Bulasa, Dao District, Tagbilaran City. Kenneth John, Misamis Oriental. Evangeline Ibanez, Surigao del Norte. Thea Flores, Cagayan de Oro City. Arlene Maliban, Surigao del Norte. And last but not the least, Marvin Yakapin from Cagayan de Oro City. Back to you, Sec. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat Meg o congratulations sa atong mga mananaog. Maayong hapon kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong Operation Tabang, personal na nagpadala og sulat sa atong programa. Ang guest nato kaniadto na si SK Chairman Shemaril Panerio. Ato kining paminawon. Dear Secretary Andanar, maradyaw karadyaw na adlaw kanimo. Kinidiay si Shemaril Bimbim Panerio, SK Chairwoman ng Barangay Luna. Kung imuha pang nadumduman, imuha kong na-interview para sa Bisaya Gyud para mag-share sa mga kalambuan sa amuang barangay. Pila ra lamang kaadlaw ang nilabay pagkauman sa ako ang interview, adunay ni duol sa ako nga nanay nga tagalain nga barangay. Siya si Nanay Dailita Galinato, 52 anyos nga nagpuyo sa Purok Cadena de Amor sa Barangay Taft, dire sa syudad sa Surigao. Siya adunay asawa nga 65 anyos nga adunay sakit nga pneumonia. O aduna pud siya isa ka anak nga may sakit pod sa dughan nga karon nag-working student. Si Nanay Dailita, Secretary, mamaligyaay ni siya og mga pagkaon sa una, sama sa budbud ug bibingka. Pero tungod sa COVID-19 pandemic, nawalan siya panginabuhi og siya naglisod na kaayo og pagsuportar sa maintenance sa iyang bana nga wala na pud magtrabaho pila na katuig tungod kay masakiton. Naglisod pa gyud sila og pagsustinar sa ilang pagkaon ug pang-adlaw-adlaw. Og adunay mga adlaw pod nga wa na sila'y gikaon og si tatay maglisod na og ginhawa kay wala nay ikatumar og tambal. Maunang maulaw na jud si Nanay Dailita na magbalik-balik sa DSWD og labi na sa iyang mga silingan nga mauna lang nagatabang kanina. Labi na sa pagbayad sa suga ug tubig. Ingon pagani ni Nanay Dailita, Secretary, maulaw na jud siya nga mangayo og tabang. Pero desperado na jud siya, maong ihilak na lang niya ang tanan
og kini ako adyod na saksihan, Secretary. Murag kikumot ang ako ang kasing-kasing, kay grabe gyud ang hilak ni Nanay Dailita pagduol niya nako. Kay alas 12 pa daay sa udto, Secretary, tuwa na si Nanay nagahulat sa ako sa amuang barangay hall. Apan kapin alas 5 na nahuman ang amuang session sa barangay. Nasayra na ako sa amuang pag-istorya nga siya nang hulam ra og 20 pesos sa iyang silingan para makaistorya jud ko. O gipugngan gani daw siya sa iyang anak kay ulaw daw kaayo. Dugay na di ay nga suki nga tagpaminaw si Nanay Dailita sa Bisaya gyud, Secretary. Og sa una pa daw nga gusto kaniya nga makaistorya. Kaingon pa ni Nanay Dailita, iyaha jud kang idolo sa pagpanerbisyo. Pero wala daw siya kaugalingon cellphone ug wa po daw siya load. Kaingon pa niya mas iprioridad na lang niyang ilahang bugas kaysa magpa-load. Og ang iyaha lamang bata ang may cellphone sa ilahang pamilya. Secretary, sa among pag-istorya, makita jud na ako ang iyahang kalipay nga iyaha jud kong nakaistorya kay kabalo siya nga ako ang mahimong tulay para iyaha kang maistorya ug mapaabot ang iyahang concern. Ikabalo siya ikaw may sinserong dughan sa pagpanerbisyo ug matabangan nimo ang kabos na parihan niya. Sekretary, personal na niadto ko sa ilahang balay para maghatag og pagkaon ug gamay nga kwarta para makita jud nako ang ilahang kahimtang o didto nako nasayran nga grabe gyud di ay ang ilahang kahimtang. Ang ilahang balay nagbaliko na ug sa ako ang pagtan-aw gamay na lang jud ang kulang, pwede na kini mag-collapse. Ni-share pod si Nanay nga basta mag-ulan, manlugo ang mga wati ug di sila kastulog, Secretary. Ako adyo sa akong kaugalingon, gusto man ako nga mas matabangan ang ilahang pamilya. Apan ako dili pod adunahan. Gamay ra kaayo ang ako ang nahatag kanila. Ug ako, Secretary, manghinaot nga sa ako ang pagpadala aning sulat matabangan nimo si Nanay Dailita ug ang iyahang pamilya. Kay nakita og na-feel jud nako, Secretary, nga dapat matabangan gyud sila. Secretary, kung matabangan man nimo ang pamilya Galinato, sigurado ko nadako jud na nga butang sa ilaha kay kini makapagbag-o jud sa ilahang kinabuhi nga dili ra lamang nila madumduman, dili ra lamang karon o ugma kundi hangtod sa ilahang lubnganan. Daghang salamat, Secretary, o God bless kanunay nimo sa imuhang pamilya o staff. Nagtahod, Shemeril A. Panerio. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa pagsalig, Nanay Dailita o kanimo, Shemeril, sa paghatod kanamo sa iyang yango mo. Nanay Dailita, susiho namo sa Bisaya Gyud team ang matabang namo sa inyong pamilya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Sanggunian Kabataan Barangay San Juan Chairman Kenneth James Arlan. Tutok lang, we will be right back. Ako si Rimalin Comboy Fernandez, isa sa nakadawat ng tabang sa Bisaya Gyud program. Nandito pa kami sa Manila, nakadawat kami ng food packs. Salamat sa Bisaya Gyud program. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanar. Sa maigsuon natong mga taxi, jeepney ug mga habal-habal drivers, lakip ang atong mga mag-uuma diha sa mga kabasakan na naminaw nato karon sa Bisaya Gyud. Mayong hapon ninyo diha. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Aktibong partisipasyon sa mga gihimong seminar sa Philippine National Police ang Sangguniang Kabataan sa Barangay San Juan, San Benito, Surigao del Norte aron mailayo ang mga kabatanunan sa daotang kalihukan o bisyo. Isip pagsuporta ni ini, mi pahigayon usab ang sanggunian og ball games o sports clinic. Apan tungod pod sa pandemya na undang ang maong mga aktibidad.
aron atong mabalaan ang alternatibong programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay San Juan. Makauban nato karon si San Juan SK Chairman Kenneth James Arlan. Mayong hapon kanimo, Kenneth. Kenneth, can you share to us kung unsa klaseng tabang ang atong nahatag sa mga kabarangay nato karong pandemya? Ang buhatan sa SK, naghatag kami og share gikan sa SK Fund dito sa barangay. Kung diin naghatag kami og mga relief goods sa matag usar ka pamilya sa Barangay San Juan. Lakip ang pandemya, aktibo ang Philippine National Police aron mailayo ang mga kabatan-unan sa daotang buhat o bisyo. Ug usa ang inyong barangay sa nakabenepisyo niini. Kenneth, sultihimi sa imong nahimong partisipasyon sa mga kabatan-unan dito. Ang PNP sa munisipalidad ng San Benito, may aktibo sila sa programa sama ni ini para malikay ang kabatan-unan sa mga gidili na droga o sa anumang aktibidad na kontra ang panggobyerno. Mao gini ang kabatan-unan sa Barangay San Juan, abti kini na nagasuporta sa atong mga kapulisan. Pinaagi pod sa pagpanguna ng among presidente sayot na si Don Silvio Dagangon. Ang mga kabatan-unan sa Barangay San Juan o ang kapulisan sa San Benito nagahimo og isa ka organisasyon kung diin kung nagitawag nila kini nakikidat o kabataan kontra droga at terorismo. Kung diin dali niini pamonitor ang mga kabatan-unan sa Barangay San Juan o pinaagi diini matabangan pud ang tanan. Tuo og wala ang vaccination rollout. Kanus alang nagpaygayon og vaccination sa inyong munisipalidad, sa inyong barangay, unsa ang atong nahimong o gihimong programa aron maipaabot sa mga kababayan nato ang impormasyon kabahin sa bakuna kontra COVID-19. Labi na og lisod ang signal sa inyong lugar. Ang buharan sa SK nagasuporta sa tanan lakang sa atong gobyerno, labi na sa gipahigayon na bakuna sa atong munisipalidad. Og gipaabot pud namo sa tanang kabatan-unan kung unsay mga benepisyo niini. Kenneth, ang imo na lang mensahe o panawagan sa mga kabatan-unan sa Barangay San Juan, San Benito, Surigao del Norte. Tao pa namo na magapadadong kita sa pagsuporta sa tanang lakang programa aktibidad ng ato pang gobyerno para usab sa kayuhan nato kabatan-unan. Daghang kayong salamat sa Sangguniang Kabataan, Barangay San Juan, San Benito Chairman Kenneth James Arlan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa administrasyon ni Digong, importante ang aksyon. Aksyon diretso, tabang, dili ra puro sulti, aksyon. Yan po ang pamahalaang Duterte. Lahat ng opisyal, lumabas kayo ng opisina ninyo, puntahan niyo ang tao, dalhin ang serbisyo. Kayo magpasalamat sa amin. Pera lang po nyo ito, binabalik lang po ng gobyerno, binabalik lang po ng presidente sa inyo. Sa atong kalisod nga giagian karon, wa ta pasagdi sa atong gobyerno ni Presidente Digong, ni Senator Bongo, ug sa atong mga opisyalis diri nga daghan kaayong Aming pasasalamat sa inyo na talagang napaligayan nyo ang mga farmers at mga fisher folk sa lugar namin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kabalo ba mo nga adunay gamay na fall sa Barangay San Juan sa San Benito na wala pa nailhan sa publiko? O banimi ninyo nga bisitahon ang San Juan Falls o mas naila sa tawag nga Quacnit Falls, ang hidden gem sa San Juan, San Benito.
Laag na sad ta. Ali na. Ubani na sad mi sa among kaduang paglibot sa Siargao. Sa among pagsuroy-suroy sa Siargao, natulan namong nakahimamat ang usa ka lokal na miambit sa ilang manindot na sekreto sa San Benito. Maradyaw na hapon sa tanan. Ako si San Juan Dramayong, usa ka residente diri sa Barangay San Juan, San Benito. Jaon kita kumandiri kay ako ipakita sa iyo an pwede na mo ikapas garbo na angkod kuman kaya pagyapon na dito. Amo yung siga ang San Juan Falls o mas hilaya sa tawag na Kwaknik Falls diri sa amo barangay. Welcome kamo bisita kamo diri. Sumala sa tinuuan sa mga lokal, ang maong lugar adunay na nag-iya. Tinutuod na lugar para sa kasayuran sa tanan. Diyan siya'y istorya na dinhi makita mismo sa lugar. Diyan puti na pawikan or white bird. Para dili matandog or ma-preserve na mo ang istorya o sa imong lugar na ito. Ang white turtle, Ma'am Sylvie, mo ibantay sa lugar. Naging kung naay manamas-tamas, kumaga siya ang tigpangalipod among lugar, naging mamintinar ang pagkanindot niya. Si San Juan, isip usa ka lokal sa San Benito, siya adunay gipanghinaot. Isip usa ka lumulupyo diri sa among barangay, Ma'am. Usagid na ko sa pangandol na mahatakan og pagtagad ang mga natural namo nga ikapasigarbo sa maanib ang amo ang gitawag na Kwaknik Falls. Nakita man ninyo nga nindot ang lugar, ang amo lang gusto nga ma-develop sa gamay. Dili lang gid mo nga tandugin tanan para at least ma-preserve ang iyang pagka-iyahan yun or iyang kinaiyahan. Na lang i-develop, tanggalon ang mga basura o siguro na i-maintenance kaya para ma-preserve yun or ma-maintain ang kanindot. Pero bisan pa man sa wala gihilaptan niining kanyag, imbitado gyapon kita sa ilang manindot na dapit. Welcome kamo bisita kamo dito. Wayay bayad, as in free, totally free. Pahinumdum lang alang sa mga turistang bisita. Kamong tanan akong giawhag or giimbitar nga every time nga moduo mo diri, magpabilin lang po ang respeto nato sa lugar para at least inyong ma-enjoy or dugay nato ma-enjoy o magpabiling preservado. Pagkagana gajud, busa atong timanan ang pahinumdum ni San Juan kanato ha. Respeto alang sa matahom na kinaiyahan aron mas dugay pa nato kining matagamtaman. Ang Kwaknik Falls sa San Juan, San Benito, Siargao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kita mo ato. Iuban na dayon sa inyong next trip ang Kwaknik Falls sa San Benito diya sa Siargao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga igala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda motabang sa atong mga Bisayang igsuon. Daghang salamat sa atong nakauban, Office of the President Asek Girly Veloso, kay Sangguniang Kabataan Chairman sa Barangay Luna, Surigao del Norte sa iyang Operation Tabang. Letter. Kay Sangguniang Kabataan Barangay San Juan, San Benito, Chairman Kenneth James Arlan sa pag-ambit sa ilang mga programa. Magkita na sa ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, Maradyaw na adlaw sa Ejo diha sa Surigao del Norte, labi na Siargao, DXMB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364. Like, share, and message na dayon. Ako, ang inyong igsuon, Higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Amping permi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!